Dunay pamilya nga grabe ka kwartahan og sila may usa ka anak. Gusto sa ginikanan nga ang ilang bata mudako nga maka-appreciate gyud kung unsa kahayahay nga magpuyo sa kwartahan nga pamilya. Usa ka adlaw, gidala sa amahan ang bata didto sa usa ka lugar diin nagpuyo ang mga pobreng tao. Didto sila nagpuyo sulod sa usa ka semana aron mabalaan gyud sa bata kung unsa kalisod ang kinabuhi sa pobre. Busa ni kaon sila kauban sa pobreng pamilya, naligo didto sa suba ug uban sa pagpamingwit, nasulayan usab sa bata ang pagtrabaho sa uma ug pagsuroy-suroy sa kalasangan. Nalingaw ang maong bata hilabi na sa pagpakigdula ngadto sa ubang mga silingan. Nahuman ang semana sila nagpasalamat sa tagbalay ug namauli didto sa ilahang mansyon. Ug nangutana ang amahan sa ihang bata, "Kumusta man? Nasabta na ba nimo kung unsay kalahian sa dato ug pobre?" Ug ang bata nitubag, "Dako kaayo ang kalahian. Natay usa ka iro apan sila dunay upat. Wala tay manok ug ubang mga hayop apan sila naay daghan. Natay gamay nga swimming pool apan sila dunay presko nga suba ug dili masukod ang kataas. Natay gamay nga garden apan sila dunay dako kayong uma ug hawag kayo nga kabukiran. Natay suga ug lantern apan sila dunay lampara ug nagsidlak nga kabituonan. Ginapalit nato ang atong pagkaon apan ang ila presko nilang tinanom. Dili nato kaila ang atong mga silingan apan sila lingaw nga naghinigog maay. Sa mga mall ang mga dula atong ginabayaran apan sila libre lang makigdula ngadto sa ubang mga kabataan. Dugay kakatulog kay sigig hunahuna sa negosyo ug trabaho apan sila tulog lang og sayo dunay kalipay ug pagkakontento." Ug ang amahan nakurat og wala katingog kay lahi ang iyang gi-expect nga tubag. Ug ang bata ning ingon, "Salamat pa nga imo kong gidala didto, karon pa nako na realize kung unsa kadato ang ubang mga tao."